Sus, grabe kisuda ni kapayasa ko haon. Nina lagi ko diri. Dong, pagkuha bangko dong. Nasaan mo bangko pa? Akong tungtungan kay di ko kaabot. O sige pa. Oh, di harap pa. Sus, ni samot na Ginoo ni, di na gini makuha. Oh no. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.